itong mga nagsubo, duyog mo kanila. Atong naglipay, duyog usab ka mo kanila. Nang salamat sa inyong pagduyog mga kay gusuunan. Amen? So, pagpadulong na mo diri, basa kami sa ulan dito. Sige ko, huna-huna. Sa makay mensahe nga ihatag sa Ginoo diring dapita. But I do believe nga si Lord naagyoy plano. Amen? Kaya kita, murag wa may tao may plano, tanan-tanay plano. Ngayon ganit tao may ingon nga plano biya ta nako to siyang bisitahon, plano nako to siyang tagaan adto, plano nako nga mao ni akong buhaton. Daghan kita plano mga kaigsunan sa atong mga kinabuhi. Plano biya nako nga mo larga ko ugma, moadto ko dito, moadto dire. Inana mga igsoon ang tao. Natay mga plano na dunay pay mga plano nga wala nang mahitabo. Pero ang plano ni Lord mga igsoon, nindot kayo. Kaya ang iyang plano mga igsoon, iyang yung gibuhat. Amen? Gusto ba ka nga plano? Yung pa sa Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you, plans to bless you, plans to give you hope and future. Munang plano sa Ginoo nindot para nimo para nako. Pangutana na patay plano bahin sa atong kinabuhi. Pero si Lord na ana. Kung tan-aw nimo sa Old Testament palang daan, gipropesiya na daan nga naay bata nga mataw nga Jesus nga maoy manluluwas o muluwas sa katawhan kay ang tanan nakasala man o nahilayo sa Dios. Kitang tanan, we are separated from God. For all have sinned and come short for the glory of God. Pero ang nindot kay makigsunan tungod kay naay plano sa Dios. Manang maghisbot ko guro the plan of God. Nang I hope makini nga plan sa Ginoo, imo gyud ning makuha mo nila plan kay nabiya gitawag na St. Peter plan. Unsa pa nay another mga plan. Maybe unsa day ito gitawag kaibigan plan. Hindi. No kay ang St. Peter daw magbayad ka kada bulan hangtod inig kamatay sa tao naaday siya ilungon o naaday ka nang ikuan siya. Siya tawag na ibasama. No? Pero kini atong isgutan karon plano sa Dios para nimo. Para nako, para natong tanan. Nindot ni nga plano. Unang plano, pag-ibig plan. Amen? So dina sa Kugon, dito sa Cagayan, na ay kuan dito, Ororama, na dito, pag-ibig. So si Lord, nasa kita pag-ibig plan. Nga naman, tungkol kay ang bugmas Ginoo, grabe ang bugmas Ginoo ba? Dito pa lang sa Old Testament, dito pa lang sa Book of Isaiah, nagpropesiya na nga mataw ang bata. Naibata mga tao nga mao si Jesus. Yun sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His one and only Son. Yun ang pag-ibig plan ni Lord na fulfill. Dito man niya iyang mga plano ug tinguha. Nga naman tungod kay gihigugma ta niya. Gusto sa Dios nga dili ta maadto sa impyerno. Gusto sa Dios nga makabaton tag kaluwasan. Amen? Now, kabalo batang ata pa ingon og inikamatay nato, dili man ni malalis nga kitang tanan mamatay gyud. Ingon pa sa Hebrews chapter 9 verse 27, ingon pa, it is appointed unto man wants to die. Mamatay man gyud ang tao, matutang sa dili, di man nakaabot diri busin ko sa tong edad. Amen? Di nakaabot ana, kaya ang tao na kinutuban kaya naman kitang tanan mamatay. Moabot gyud ingon pa sa balang kasulatan nga it is appointed unto man. Muabot man gini dabi. Pila may edad sa tao kasagari mo sa Bible kay 70 ra may edad ana. 70 nya 80 kung bastog sa lawas. Damong tanahon. Pila na may edad karon kung 70 atong basihan o 80. Gamay na lang. Pangutana na andam bata. Nabatay plano para sa tong kaluwasan. Nabatay plano nga gustong malangit gyud ta. Pero si Lord naa sa pag-ibig plan. Iyang gugma ba naay plano ingon pa sa Romans 5:8 kung sa ingon sa balang kasulatan. No, Romans matod pa, God demonstrate His love for us while we still sinner. Bisan kuno nakasala ta, ang gugma sa Dios, ang plano sa Dios nag-fulfill na. Nag-work ang gugma sa Ginoo. Nag-demonstrate ang gugma sa Dios dito sa cross sa Kalbaryo. Amen. Mao na nga kung natay mga igsoon, kung natay plano, kung natay gugma, yung mga ulitaw no, kay basta kay nahigugma ito na babae, mo plano din na siya dito, pamisita, mo plano dito, chat din ana. Mga igsoon, inana ang Dios, kay gihigugma ta niya, dili niya gusto nga maimpyerno ka. Ingon pa sa balang kasulatan, wala untay malaglag, wala bisag isa.
Kay gani ang atong mga buhok na ihap gani niya, concern gani sa how much more sa atong kalag. Muna, ang lawas na to, mubalik ni sa abog, pero ang atong kalag, mga tubang man eh. Ingon pa sa 2 Corinthians 5:10, matod pa, we are all appear before the judgment seat of Christ. And we will be judged. We'll face judgment. Nya, ang gusto sa Ginoo, nga di lagi ta maimpirno. Nya, ang mga tao ba may igsoon kay mas mahadlok magbalbal kumpara sa hadlok og impirno. Istorya ka nag-impirno, di gina mahadlok kay, pero istorya ka na nagbalbal gani, nga naa dito sa ngit-ngit. Hadlok ng white lady, pero ganig impirno, mahadlok kay. Pero sa tinuod lang mga kaigsunan, nganong nataw man si Kristo sa Bethlehem, nganong naamay kanang gitawag Pasko, nganong nataw man si Jesus, nganong nataw man siya. Tungod kay na impirno, kay kung pala impirno, bahala na tadya, kung sa'yo mga kasala, tagnayo. Pero tungod kinaan man may punishment, dili gusto ni Lord na i-punish ta. Dili gusto ni Lord na mag-suffer ta. Dili gusto ni Lord na mag-antos ta rito sa kalayo. Munang siya mismo nag-initiate siya. Siya na mismo ang humakbang. Siya na mismo ang nangitag pamaagi. Ginawa niya ng paraan. Binadala niya ang kanyang buktong anak ng ating Panginoong Jesus, ating tagapagligtas. Because without Jesus, life is nothing. Munang walay laing dalan, malangit gid kang nagson. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Ang tulay sa kaluwasan, mga igsoon, maulang si Jesus by His own blood, no? Namatay siya tungod sa itong mga sala, nilubong siya, ug nabanaw tungod sa atong mga sala, tungod kay dako kay ang gugma sa Dios. Ngani kanato, nga kana nga gugma, mga igsoon, manaytang number 1, pag-ibig plan. Ang pag-ibig plan, bahalag ang iyang anak mo i-torture o mahal dito sa cross, basta maluwas lang ka. Ang importante lang sa iya nga maluwas ta. Mingon gani si Jesus, Father, nganong imo kong gibiyaan, Amahan, nganong gibiyaan ko nimo? Bahalag mabiyaan si Jesus, basta kay kita, maluwas ta. Kay gugma sa Dios, iyang gipadayag, iyang gidemonstrate, iyang gibuhat, ngani kanato nga makabaton jud kaluwasan. Kay ngano man kitang tanan, mamatay baya ta, unya hukman baya ta, muatubang baya ta. Pag atubang nato may kaigsunan pangutana, andam bata. Are you ready to face Jesus? Dabi, kalit kayo, wata ka pa no? Magkainong ito nga, ngano namatay man ko siya? Unsay namatyan niya? Ngano gibiyaan man ko nimo? Unsay masakitan, kita may kisuan ka ng biyaan bitaw sa minahal nga kayo nabuhi. Pero magkikisunan, ingon pa ni Mary. Ingon ni Jesus kang Maria, babay, mas hilaki mong kaugalingon. But ba? Naghatag minsay ka na to. Nga kung hilap man ta kayo namatyan, yes, normal na kayo masakitan ta. Mingaon ta. Pero ato kung kaugalingon day taga na to pagtagad nga kung kita pud ang mamatay ugma ang pangutana mga kaigsoon makadto ba tag langit ang pangutana mga kaigsoon andam bata dili na kay na problema ang kamatayon kay mga to magita padulong magita diya tanan pero ang problema gid kay ang pinaka worst gid kay diya kanang mamatay bitaw to nya impierno ra gyapon ta pero ting saya nga ang kinabuhi mga kaigsoon is a chance. It is a chance kanang samtang nakamata pa ka sa buntag wala ka Lord salamat another chance. Another na po ni, naghihatag na chance ato nga makapangandam ta mga kaigsuunan. Unang, number 1 is pag-ibig plan. Hala, ang plano sa Ginoo gipadala dahil niya ang buktong anak aron kita na atay kaluwasan. Amen. Amen. Number 2. Ano sa number 2? Ang number 2 is family plan. Kasagara dito sa center, pag family plan, pagamayon ra ang anak, dili daw magdaghan og anak, manang naay gitawag og control. Pero kay Lord Jesus, gusto ni Lord nga kitang tanan mahimo ta niyang anak. Kay dili tanan tao sa kalibutan anak sa Ginoo. Sa Juan 1:12, sa tanang mutuo kaniya o sa tanang mudawat kaniya, siya ang tagaag katungod nga mahimong anak sa Dios. Kung dawaton day nato si Jesus Christ nga mahimong hari sa atong kinabuhi, siya ang masunod sa atong kinabuhi, siya ang atong manluluwas ug siya ang Ginoo sa atong kinabuhi, hatagan daw taniyag katungod nga mahimo natang iyang mga anak. Mo na magiging ang pag-ibig plan ni Lord, mao na yung pag-ibig plan number 1, number 2 is family plan. Mahimo day kang anak, gusto niya mahimo kang anak. Gusto ni Lord nga mahimo kang iyang anak. Ingon pa sa balang kasulatan, bulahan sila nga makiangayon kay pagaisipon sila ng mga anak sa Dios. Katod yung makidaiton, blessed are the peacemaker. Kaya nga nun, tawagon kang anak sa Dios, labi ng ikaw, nga tao, nga nidawat ka sa Ginoo, o sa iyang ibanghilyo, mahimo ka iyang anak. Amen? Yun ang pag-ibig
pag-ibig plan at yun ang family plan. Now, pangutana, yun sa man to, manahimo kang anak. Ingon pa sa John 3:3, unless a man be born again. Ang born again na mga kaigsunan, kanang mahimo kang anak, mausap imong kinabuhi. Sa una, anak sa kangit-ngit, anak ani nga dautan, anak ani nga usahay na anak kadautan ang kinabuhi sa tao, pero sa diyang mahimo kang anak sa Ginoo, mausab di ay ka. Manang ang born again my son is not religion, it's not about the church, but it is a transformation if you change your life. Ingon pa sa John 3:5, unless a man be born in water and born in the Spirit, he cannot enter to the kingdom of God. Daghan nagtawag ko niya, Ginoo, Ginoo, apan di malangit. Gawas adtong nagtuman sa kabuton sa amahan. O kining pagtuman sa kabuton sa amahan, mao kining nagpaila nga ikaw anak gidi ay sa amahan. Amen? Kung ikaw anak, tumano nimo imong amahan kay tinuod kang anak. Ang tinuod nga anak mga kaigsunan, magtuman sa kabuton sa amahan. Mao na ang gitawag family plan. Ang tanan gusto sa Dios mahimong yang anak, dili tanan nagtawag nga Ginoo, Ginoo anak na sila sa Dios. Usahay man gani, ignon man nato. Kadang masukon bito kayo, anak kami sa tanas mo, anak magani. Pero di ay mga kaigsunan, kung dawaton mo si Jesus kung ang iyang way, mahimo kang iyang anak. Tagaan ka niya authority. Ingon siya, ingon pa sa John 1:12, for as many as receive Him and believe in His name, He give the power to become a sons and daughters of God. Mo nang iyang gitawag og family plan. Sa ato family plan, gamayon ang anak, pero ang family plan ni Lord, daghanon niya iyang anak, nga kitang tanan gusto niya, mahimong iyang mga anak. Amen? Na, muna makikisaan, God's plan. Now, number 3. So, number 3, ako na nang i-direct makikisaan, gigamit na ako niyang gitawag kong kining word dito about sa plan. Number 3 is, gitawag siya educational plan. Educational plan and the lesson plan. Dili mahimong matawag kag ma-educate ka kung wala ang lesson. But masabot na ang word. Ino pa sa balang kasulatan sa Timothy chapter 3 verse 16, the Holy Scriptures is inspired by God, gihatag sa Ginoo, gitugas sa Ginoo ang balang kasulatan mga kaigsuonan para ingon nga lesson plan, ingon pa panglakaw ka mo, iwali kining maayong balita, kining pulong sa Dios, kay mao kini ang kahayag sa atong alagyanan, mao kining lampara sa atong mga tiil kahayag sa atong alagyanan. Ang pulong diay mga kaigsuonan lamdag ug gasa gikan sa Dios. Muna dapat ma-learn ta, dapat makasabot ka sa pulong sa Ginoo. Kaya muna sa gitawag the lesson plan. Para ang mga anak sa Ginoo ma-educate, matudluan, kung sa mga kaigsuonan pasbalangkas sa ni Paul, season after season, preach the gospel. Ingon ni Paul mga kaigsuonan, dili ko itaulaw ang pagmantala sa pulong sa Dios kay kini ang gahom alang sa kaluwasan niadtong mundo. Amen. Yun ang power sa lesson plan. Muna kaigsuonan para ma-educate. Yun ang another plan. Number 3 nga plan mga guys. Number 4. Unsa kay number 4 mga guys? Sa inyong una-una, unsa nga plan? Na naman tay pag-ibig plan. Na naman tay family plan. Na naman tay educational plan. Then another, na atay unsa inyong una, unsa yung mga plano sa Ginoo sa ato? Kaya gihatag man na di plano na niya o gibuhat niya. Kadagan mga tao sige plano may uno. O ang buhata. Pero sulod ang mo plano, buhaton gid niya. Nagplano siya nga ang tanan luwason pinagi siyang gugma, ipadala iyang anak. Nagplano siya nga ang katawan mahimong iyang anak, ipadala ang nagwawali. Kinahanglan ang tanang mutog mudawat ng Kristo mahimong iyang anak. O niya, gipadala ang pulong. Ang bala ang kasulatan tayo, imagine na unsa na pagka-preserve sukad pa kaniyad to na preserve ang pulong sa Ginoo kay ngano man in the beginning was the Word and the Word was with God and the Word that you hear right now is God in your life. Kung imong dawaton ang pulong ipaharig sa imong kasing-kasing, therefore imong ipahari sa Kristo Jesus, imong gisunod sa Kristo Jesus, imong gidawat sa Kristo Jesus sa imong kinabuhi kung dawaton nimo ang iyang pulong. Sa diyang bitaw ni dayon si Jesus Christ sa panimalay ni Marta, Megson, sa diyang ni dayon si Jesus Christ sa panimalay, wala man gidawat ni Jesus ni Marta ang word. Ang iyang gibuhat dito nagkabisi siya. Ngana siya, Ginoo, na si Maria, nga motabang sa ako diri, luto diri maruya diri sa likod. Nagkabisi ko ugas plato. Ingon si Jesus,
Marta, Marta, nagapulikit ka sa mga butang. Apan sultian ta ka si Maria may nakapili sa pinakangayong butang nga dili na makuha kaniya ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Atong pakpakan sa Lord na exalt sa mga tao nga naminaw ang Dios magapanglihok ug magapamuhat yung kinabuhi tungod sa pulong niya. Amen. Amen. Pagkanindot mga kaigsunan. O another mga kaigsunan, ginatawag siya burial plan. Ano sabi yung burial plan mga kaigsunan? Ang burial plan, ingon pa sa John 11:25, bisan kung kita mamatay, apan mabuhi ta pag-usap. Amen. Kung ilubong ang ka 6 feet below the ground, apan ingon the Lord, maabot ang katapusan, inigtingog sa trumpeta, kay kini pagatunggon man, ang tanang nangamatay nga nakang Kristo Jesus, unahon sila pagbanaw. Yun ang burial plan niya. Amen. Na tanang ikaw, iburial man ka, ilubong man ka, apan banhayon ka niya. Muabot ka mga adlaw, busabulan sila, nga namatay nga nakang Kristo Jesus. Amen. Iyon po sa pinaliyad 14:13, blessed are the dead who die unto the Lord. Amen. Bulahan ka kung mamatay ka, dapat sa namatay siya, nga naasya diha sa Ginoo. Amen. Anak ka Hallelujah. to, bulahan ka itong namatay, way, kay namatay ka nas kaibigan ba, bulahan na kayo ba? Kay kadawat ni lungon 45,000, kadawat pag 35,000, bulahan na kayo na. How much more kung ikaw ang imong kalat mga kagsunan, secure ka dito sa langit. Amen. Busa, dili man kaya nga muhilak ang minahal sa kinabuhi. Apang importante, bulahan sila nga namatay nga nakang Kristo. Muna yun si Paul, para sa ako, pag kinabuhi mo si Kristo, o kamatayon may pagdaw. Amen. Blessed are the dead who die unto the Lord. Yes, Lord. Wala Hallelujah. ka bala ka, masakitan man ta. Pero bulahan pa niya sila. Kaysa namatay man ka, kunya nag-antos pa kag 3 years bedridden. Sakit, mag-anak pa bito ka. Anong patay na rito? Patay na rito. Amen? Pero bawal mamatay ang wak makapangandam. Dili ka dapat mamatay. Amen? Manangin mo pa nila, bawal magkasakit. Ang sakit pa lang kanina. Mas bawal ang mamatay ng wak makapangandam. Pero Amen. kanang andam na, ingon ni Paul, for to me to live is Christ and to die is gain. Kadaogan man eh. Amen. Tumuti sila nga mo daog. Manangingon sa balang kasulatan mga kigsan. The death of, matod pa, ang kamatayon. Ang kamatayon sa usa ka tawo para sa ato, usa ka kasakit mga kigsunan. The death of our loved ones brings sorrow and deep pain to our heart. But if our loved ones know the Lord, our loss and gain, our loss and pain becomes their gain. Amen. Na kung namatyan daw ta, sakit na puno sa akong kasing-kasing. Apan kung ganing namatay, nakailas Ginoo, nagalagad sa Ginoo, ang atong kasakit, kadaugan niya. Yes, Lord. Hallelujah. Daog na ilis niya. Amen. Pero kung wala ka na ilis sa Ginoo, manuktok ko niya ka dito ng Ginoo, pahawa, wag ko kayo lang mo. Wala ka nagkasakit. Wala ka nagkasakit, kaya inom ka sa Ginoo. Ningon pa sa Matthew chapter 7 verse 21, daghan unya ng tawag ng Ginoo, Ginoo, apan dili makasulod sa gingharian sa langit. Mayon niya sa Ginoo, nagwali niya pinagi sa imong ngalan. Di Kristohanon, basta na backslide, uwa pa ka ng kinabuhi. Kristohanon ay, nagwali min, nagimog min milagro, pinagi sa imong ngalan. Kristohanon gilagay. Pero yan sa Ginoo, pahawa. Grabe kaayo. Wala ko kailan kanimo, sakit kayo to. Pag anak, Lord, sakita po na nga. Nag-akaw mo ganayuban sa imong lamisa. Pahawa, lagi ko kailan mo. Kaya mailan dahil sa Ginoo katong nagkinabuhi. Muna mga Amen. kaigsunan, kinahalan, diha tas pagpangalagay sa Ginoo. Ingon pa, diha, doon na may mga kasakit. Si Jesus nihilak sa pagkamatay sa iyang pinakasuging higala na si Lazaro. Pero may igsoon sa iyo sa John 14:1. Let not your heart be troubled. Believe in God, believe also in me. Because in my Father's house are many mansions. If we're not, I will go to prepare a place for you. I will come again, I will take you to me. Because where I am, there you will be also. Amen. Ingon si Lord, ayaw kagod sa mga kasing-kasing. Salig ka mo sa Diyos kung kanako, kay sa balay sa kong amahan, ano ilagang luwak, kay kung wala, mato ko, ano magandang kong lunaalan ka ninyo, balikan ko kamo, kay kung asa gani ko, dapat naamod to. Amen. Thank you, Lord. Kung asa gani ka Ginoo, dapat naatang. Amen. Manang hindot kami kisan sa karong kagabi na, ingon sa Balangkas Sulat 2 or 3, gather in my name, I will be in the midst of them. Busa anindot kayo kagsunan, kung kita magtapok-tapok man ta, apilon ginatog-tapok ang Ginoo mga kagsunan. Amen. Ato invite na ang Ginoo. Kay example, magtapok ta kay magmarites, mahuna man tumarites kay naaman Lord.
Gusto ko na maghimot ng dautan. Dili na magkapadayon kay naa si Lord. Muna nga kay nanindot kayo. Kung kauban nimo si Lord, kay dili ka mapahamak sa impyerno. Nga naman, si Lord ang mapahinumdum kanimo, mugiya kanimo, og makapamalandong ka, og maandam nimo ang imong kinabuhi. Amen. Mungkin sunan ang kamatayon sama sa usa ka kawatan. Nga di sa magpahibalo, nga karong orasa karong adlaw. Apan magkaisun mo na yun sa bilang kasulatan, pag-andam kamo kanunay. Pagtukaw kamo sa tanang panahon. Amen? Muna magkaisun kaya kita matubang mga sa hukmanan. Diya ang Kristo Jesus o paghukman ta sumala sa atong ginamatan. Apan bulahan sila mga igsoon nga namatay nga naa sa Ginoo. Amen ba? Amen. Nakapangutana, kung kita mamatay, magkapauli ka ta sa langit, maayo ka atong pag-uli, o mulikok ta. Instead sa langit na padulong, naliko naman ta sa impyerno hinuon. Namingon naman lagi sa purgatorio. Lagi sa impyerno. Ayun, wala man ko na yung purgatorio. Kaya ang purgatorio, naaraman daw natin sa kalibutan. Ano sama na? Kanang purga, purgatorio, ang tawag na is purge sa English. Niya kung buhabaron mo ng purge sa English is cleansing. Buhabaron pag mo ng cleansing is repentance. O so, buhabaron pag mo ng repentance is kabaguhan. Naapuro yung mga gisunan na ang purgatorio di ay kung ikaw buhi pa, dapat magbago na ka. Amen? Dapat dinluan mo kasing-kasing sa mga hinanakit sa manang loob po't galit habag sa sarili. Ang importante sa mong kasing-kasing maghari sa Kristo, ingon nga Ginoo o hari sa imong kinabuhi. Kaya bulahan niya, ikaw mamatay ka maka-smile, pero mamatay ka kay Kristo, magmukot, patay na gani, misakon sa opintal, lagi makaya. May importante mo kay Jesus nung kinabuhi. Kung maabot man ang kamatayon, makaingon sa, kini ang akong kadaugan. Dili kay, kini ang akong suliran. Dili kay suliran mo isa, kung dili kadaugan. Amen? Manang, gusto ba ka magmadaugon sa imong kinabuhi? Nakasiro ba ka nga maabot pagkag 100? Nakasiro ba ka maabot pagkag 90? Miski ako, maingon ko nga, di nagtingali ko kaabot kong 90. 80, abot pa ka? Tsamba na lang. Samtang abot imong birthday, gapadulong na ka sa katapusan. Busa ang atong buhaton mga igsoon, sa dili pa na moabot ng katapusan. Kay muna gitawag deadline. Deadline na sa project dapat ipasa na. Deadline na sa ting hatag dapat ihatag na ang bayad sa kaibigan. Deadline. Dawbi, kanang word nga dead, di ba? Patay, dead. Line. Ang pangutana. Kung maabot ng deadline sa tong kinabuhi, dili naman ta makapasa pa. Uy, pasa na ako, magbago na ko. Deadline naman. Amen. Dapat before sa deadline. Dili pa maabot ang dead. Dapat naka-align na ka sa Ginoo. Amen. Dapat mo alagad na ka sa Ginoo. Dapat mo sumba ka sa Ginoo. Ayaw tutok sa mga isipit tao. Adi mo kung kasimba ka sa mga dahan kay kag mga sambol sa imong mga mata. Looking unto Jesus, the author, the finisher of our faith. Amen. Nga naman mga kaibigan, ang kasiguruhan na lang kang Kristo Jesus. Wala sa imong isipit tao. Busa alagari si Kristo, tutuki si Kristo. Kupi pag-ayaw, kupag kang Kristo, ayaw mo lang yan kanina. Kay siya lang ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan. Nga dili mo agi kaniya kay siya man ang nandupa sa cross. Busa siya makagsunan ang tanging daan, ang tanging paraan at ang buhay na walang hanggan. Amen. Muna sa atong kasing-kasing i-prepare nato. Dili ta makaingon na Jesus marusip ayo sa nang patay oy. Pero sa tinuod lang daghang mga buhi pero dugay lang namatay. Dugay lang namatay lang gugma sa Ginoo. Dugay lang namatay lang commitment sa Ginoo. Mubalik na ang ilang commitment o ang ilang pagtawag sa Ginoo pag nana sila yung mga problema. Apan mga kaigsunan, for better and for worse, may problema o wala, kadagayaw, kawadon. Mga igsoon, alagari ang Diyos, kaya mo di katuyuan na nang sa Diyos. We are created to worship God. We are created to glorify God. We are created to serve God and to do good to other people. Amen. Manang dili lang po taman sa do good to other people, kundi first and foremost, kailangan ang imong connection sa Ginoo. We are created to worship our Creator. Mga igsoon, ang purpose na nang ibuhat sa Diyos ang tao. Ngayang gihulpan ang buho sa ilong og ang tao nakabatunog kalag na may kinabuhi. Kaya ang tanan na may kinabuhi mo guide diya kaniya. That's the purpose of life. To worship God, to glorify God. Pag matani mo sa bundag, di-guide ko ikaw, Diyos, pasalamatan ko ikaw. Kaya nakamatap ako. Kaya ang kamatayan sa masakawatan,
Moabot nga di ka kapangandam. Mo sa ang pagpangandam dili ugma kun dili karon na inig kadungog nimo sa pulong sa Ginoo ay paggahian imong kasing-kasing kay ang kaluwasan dili ugma kun dili karon nga imong desisyonan nga daw wato nimo si Kristo Jesus nga Ginoo ug hari sa imong kinabuhi. Dili lang doktor kay pwede man imong tawgon sa gamay doktor pero wa mo relasyon. Di ba magpa-hospital ka? Nagpa-hospital ka giatiman ka sa doktor, na rin mo relasyon sa doktor. Niadto ka abogado kay nakay problema sa yuta, nakay problema sa unsa mga kaso. Mayon ka na rin mo relasyon sa abogado. Di ba dili? Moadto ka sa panday mason, mumuwat imong balay. Nana ni mo relasyon dili tanan nagtawag Ginoo na nay relasyon. Ni tawag kag doktor kay nagpatambal ka, wa mo'y relasyon. Ni tawag kag panday, wa mo'y relasyon. Ni tawag kag abogado, wa mo'y relasyon. Tawag kag engineer, wa mo'y relasyon. Daghan po nagtawag Ginoo pero walay relasyon. Manang it's all about relationship. It's not about religion. Dili pingon si Lord nga, okay, unsa imong religion ni kasi yuta. Mo ni mong level, mo ni mong pangalan sa imong religion. No. Dito ugma. Pag makita na niya ikaw, ilhan ka na daan sa Ginoo. Amen. Ako ka. Bisan pag nakay mga discrepancy, dili ka perfect sa kalibutan, pero gidawat mo si Kristo nga Ginoo hari sa mong kinabuhi. Tabangan ka niya mismo kay naaman mo yung relasyon. Amen. Ikaw mismo wato kag munisipyo, maglihok kag mga papel, mas dali kay lihokon ko na kay mga amigo dito. Tabangi ko ani. Tabangan ka kay naamoy relationship as a friend. Diha gyapon sa Ginoo. Ba dami og may Ginoo ka. Ginoo tabangi ko. Oh, ito na gito ang Ginoo nga akong gisimba. Wala ko kay lamin mo. Kasakit sa kasing-kasing ignon ka ni Lord. Taas kay panahon dito sa kalibutan, wa gid ka nangita nako, wa gid ka nag-alagad nako, wa gid ka ni-drive nako, wa gid ka nituman sa akong mga sugo. Pila imong edad ka naman tay 40, 50, kataas-taas ang oras ug panahon. One day lang igsoon dako na kay na. We have 24 hours in one day. Muna mi kay igsoonan, parehas tang tanan, babae ug lalaki, tambok uniwang. Kitang tanan, natay parehas na oras, 24 oras matagad-adlaw. Pila ka oras nung ikatulog na 8, ni trabaho tag 8 hours, why dapat overtime? Pila ka oras imong pag-cellphone mga kaibigan, wa gyud ka kapanang pamalando nga Lord pasaylo ako. Sa ako mga pagkulang, ako mga kapakyasan. Karon na ang panahon Ginoo. Busa inig kadungog nimo sa pulong sa Ginoo. Dawata sa imong kasing-kasing. Amen. Ayaw wawata si Marta. Nga busy ko. Lord, diyan ka sa diyan ka. Istorya lang ya Lord, pero wa siya naminaw. Munang blessed bulahan kay si Mary. Kaya siya naminaw sa pulong sa Diyos. Amen? Manang karon mga kaibigan atong hinamduman. Tagaan ta mo panapos ni istorya mga kaibigan. Dunay usa ka siman, istorya lang siya. Ato ni i-relate sa espiritual ha. Isa ka siman ingon siya. Kinsa gikahang bayhana aning duha nga parehas man ako sila gihigugma. Kinsa ka sa ilang akong pakaslan. Ningon day ng usa ka siman. Love, taga-talakad ang usa. Love, mo-abroad man ko, kay magsiman man ko, sakay man kong barko. Kanang, sa tawag ka na ganyan, tauran, isang sing-singgaan. Engagement. Nag-engage na sila, okay? Tauran sa sing-sing. Pagbalik na ko, love, pakasal ka. Napo din sa uyab. Taga dito sa Cagayan. Lahat na po na babae. Dahil siya. Gang, sakay mo kong barko. Pero ay kabala ka. Inigbalik na ko. Pakaslan ka. Duduha yung isaran. Without knowing sa ilang duha, maduha dahil sila. Pero, ang usa ka lalaki, niingon siya, naniid siya aning duha kung kinsay pinaka-faithful sa ila. Yan na kayo. Tawag-tawag na, chat-chat na sila. Love! Kanang tugnaw na ba kayo sa talakaw? Grabe kayo! Kumusta ka mabalik? Sa hapit na lagi. Sige na hapit. Kanang mingaw biya kayo diri. Sige siya paabot. Lahat, tanaw gani, nagpatahit na ko daan o Buddha. Tanaw gani, kanindot ana. Akong gisuot. Kung man malingki ko, akong suoton. Mamaw ko, pero akong suoton. Grabe! Grabe kayo siya. Pagkatapos na isa, nagpilit na rin sa sarina po. Ingon po siya, Gang, nasa sarina ako nang yandang po sa itong kasali, nagbalik ni mo.
Ingon na isa nga, o nara, perting ninduta. Perti yung ninduta ni. Puti kayo. Ang katong sa puti ko kayo. Gikapoy naman siya may ikson, katong kakagayan ba. Gikapoy na siya, sige paabot. Ang sanina, nagisig-gisig na. Napita na, nahugaw na. Kaysa nga, wala mo ito siguro klaro. Mangita na ko na skili. Na-observe gayon sa usa ka lalaki na. Si ini makita niya mag-video call. Lagom na lagi ng sanina. Ano? Hindi ka kumusta, isang mamahok pa sa baboy, di yun mo gawan. Iyag yung ampingan, iyag yung asakon, inikad ko niya sa babahok sa baboy. Iyag yung ampingan nga, di yun mo gawan. Wala sila kabantay. Niabot o doon katuig, niabot na ang lalaki. Niadto siya sa tagagagayan. Pagtanaw niya, gibitay na lang ang salina dito, nagkagidlay o nagkagisig-gisig. O gipangita niyang babae, wala na dahi kay naday gikamit na lain. Nasakitan siya. Ingon siya, dili dahi siya kasaligan. Adto ito siya talakam. Babalayan pa yun. Pagtanaw niya rito, grabe. Nakita gina ito niya na mahog yung baboy. Pero ito yung puti sa salina. Iyag yung giampingan. Nanawag siya, Lab, nana ko! Gadagan lagi. Gadagan, asap. Gadagan-dagan. Igapos na. Lab ni ara ang sanina. Andam na gid ko kaayo. Wow. I miss you, love. Mingaw na kay ko nimo. Sa imong pila ka tuig dito. Wa gyud ni magbulingi ang sanina. Kay kada mabulingi, gamitan ni ako sa tide. Grabe, maputik dahil siya. Lesson learned mga kaigsonan. Ikaw diayog ako, kita ang pangasawonon sa Ginoo. We are the church and we are the bride. Pero nagtanaw ang Ginoo nga sa unya sa iyang pagbalik, andam ba ang bisti sa pagkamatarong diya sa imong huna o sa imong kasing-kasing sa imong pagkinabuhi, ingon nga nagpaabot ka niya nga siya ang Ginoo nga atong pamanhunon. Basin maawat na katong usa nga gikapoy na paabot sa Ginoo. Wala na ilana ang iyang panudlanan, iyang kasing-kasing, wala na gana. Kalaay na lang o nag-compromise na siya o nagpakasala. O kadtong taga-talakang, taga-babalayan, siya gayon ang ipakasalan. Pabor ko din mga kaigsuonan. I hope makita po diya sa Ginoo. Maski dukay man ni pabalik ang Ginoo, naanak pa nga mong silingan. Taas naman ang lubi. Panibalik ang Ginoo. Sa una raman na sige ingon mabalik. Wala pa lagi siya mabalik. Pero basig hapit na kung kamamatay. Wa pa siya nibalik. Maura kong sintahan. Namatay ka mo kakapangandam. O nibalik siya mo kakapangandam. Mas bayo mangandam tang tanan. Napangutana sa katapusan. Unsa may imong plano? Kay si Lord mo plano kabuhaton niya. Basing taman rata sa plano. Nagplano na biya kong masimba. Nagplano na biya kong pasayloon to nako siya. Nay mga anak nga dili sila mo pasaylo sa ilang ginikanan or nay mga ginikanan nga mo pasaylo sa ilang anak. Panahon na dayon og ginani na ayha pa rin sila maglasong diri halos mahulog ang luoy kay mangayog pasaylo sa ilang minahal sa kinabuhi nga dili na unya kadungog, dili na unya kabati. Busa samtang buhi pa imong ginikanan, imong igsuon, diha i-release ang imong forgiveness. Pangayog pasaylo, ipakita imong hatagi siya kung nagplano ka i-Jollibee siya. Wow. Kung nagplano ka nakagaan sa apple o orange, tagain na. Amen. Amen. Kaya ayahan na diba na imo ihatag kung wala na siya? Or ayahan na imo ihatag kung gidextrose na siya? Pwede na siya kakaon. Ang mukaon sa imong gidala, ang next niya bisita. Wala na sa kakaon. Usap karon ang panahon na kung natay ikatabang, mutabang ta. Amen. Without murmur, without complaining. Amen. Kaya nakita sa Diyos, plus point ka sa langit. Amen. Tungod pa sa balang kasulatan, our labor in the Lord is not in vain. Amen.
Ang atong mga gibuhat sa pag-alagad o paghago, diha kaniya, dili yun na niya kawangon. Amen. Mas kawang pa ng imong pagpaningkamot des kalibutan. Alag may ka nga, Lord, kapalo may kabisi ko sa kalibutan, Lord. Ingon si Lord, wak ko'y labot. Ang pangutana, nabuhat ba nimo ang primary purpose sa imong kinabuhi? Amen. Nga alagaran, buhaton ang akong mga kasuguan. Usa, pwede ba karon mga kaigsunan? Dili na gini matawag og plano. On the spot, pwede ba tamo? Susi sa tong kaugalingon. Unya, mangayok tag pasaylo sa Ginoo. Unya, mohimo tag mga commitment, vows diya kay Lord. Nga Lord, sugod karon. Dawaton ko ikaw nga personal nga hari manluluwas Ginoo sa akong kinabuhi. Sugod karon Lord, mapasaylo na ko sa akong isig katao. Ug sugod karon, mualagad na ko na matinud-anon. Pwede ba ta manindog may inson? Na mamalandog bitaw dayon ta. Na kung kita kaha may sama aning atong igsoon nga si Brother Jerry, andam ba ta? Sigurado ba tang malangit na? O ignon ba ta sa Ginoo, well done, my good and faithful servant. Come, join to your master's happiness. Base ignon tawag pahawa, kaya wala ko kaila sa inyo. Basta karon mga kaigsunan, mga itagpasaylo, Lord, pasaylo ako sa akong mga pagkulang diya kanimo. Pasaylo ako sa akong mga kasalanan, sa pulong, sa puwet, sa una-una. Pasaylo ako sa sala sa akong kasing-kasing mga pinanakit, sama ng loob, pagdumot, pagmahay. Pasaylo ako, Ginoong Diyos, sa akong mga kasalanan sa mata, sa lahuna, sa akong pagkatao, mga kakulangan diya ako kanimo, dako ko kakakyasan sa kulang. Pasaylo ako, Lord. At sugod ka rin, Ginoo, di pasaylo ko na ang mga tao na nagkasala, kanin ka na ako. Nagkasala sa akong pamilya. Ayaw na kumaandang, Ginoo. Ini ka kung matubang na unya sa umakman. Lord, pasaylo ako. Sugod ka rin, ikaw na maghari sa akong kinabuhi. Maghari ka sa kauna-una. Maghari ka sa kasing-kasing. Kaliyos mula nung bago mamatay, matangkong kong kadaugan, kaya kadaugan ang kamatayan sa mga tao na naghalad sa ilang kinabuhi. Lord, kayo katawan ng napita, Ginoo, sa mga wala pa nakapangandam, Lord, ikapay lang kasing-kasing. Nga nagkulang man sila kanimo, Lord, ikaw mo lasig kanila. Nga sila mo alagad, nga sila mo simpa, nga sila mo dahil kanimo bubuhat sa imong kasubuan. O ang amang mga pangalan, Lord, imutan dito sa libro sa kinabuhi. Panalangin ang matag sa Lord, akong giampo ang tanan sa mga kongregasyon, na naminaw sa mga kulong na Lord, na ngayon ginaboy, Lord, kung imo ng bawian, Lord, mainandam ang tanan. Salamat sa mga plano, Ginoo, na plano ka, na imo ka rin balikan, o gagawin mo, pamaasa ka. Salamat, Lord, sa mga iminsahe ka rin na gabiyon. Di ka pa ang kasing-kasing sa matag-usa. Yes, Lord. Hallelujah. Wala ka rin marabalo sa anin ang bawion ang aming hinulaman na tinabuhi. Ang karoon na gabiyon ko, aming ihalad ang tinabuhi ka kanimo. Dahil mo akot ka ng kamatayon, pinumay mo na mo, piling kadaugan. Kaandam ang aming tinabuhi. Salamat po, Lord. Isalat ang aming pangalan dahil sa libro sa kinabuhi. Tingnan na imong katawahan na pinasando, katawahan na lilawas, hinugasan sinaan sa imong nato. Salamat, Lord, sa imong kasmet kanimo, sa imong kasalan. Salamat, Lord, na kining kamatayon sa among igsoon na si Brother Jim. Makahino kining mo sa kahimplo na mangandam yun kami. Kaya maahot ganyan kini. Sa wala na mo damhan, sama sa kawatan, at ang importante mo, andam namin kanin. Nagagandaan po, bisan ka sa Mr. Mundo, bukod ng pamilya, o bisan pa ng pamilya ni Brother Jim. Ikaw, mahikap pero kaming kaso, ikaw malikong kami.
Salamat sa iyong pagpadayag. Yes, Salamat thank sa you, iyong Lord. paghusay. Hallelujah, Salamat sa iyong Jesus. pagligon. Salamat sa kaluwasan. Salamat sa iyong pagpasaylo ka namin. Kami mo, ibalik na mong damang himaya. Sa